kuha na nakagibuhang ipadala. Salamat kadyo and more blessing, ma'am. Salamat, ma'am Glenn. Dala guys. Salamat ko si kadyo, ma'am Isminda. Mura ra magkawanon. Diya padung nami karon guys. Magkuha nami sa mupalit nami aning materialis. Salamat si kadyo, daghan kadyo marami. Morning, ma'am Bisminda, na sila ga sugod na. Aw gani hara di sila ga sugod. Wala ko ka video. Diya guys, wadi ko ka video pag sugod jud nila kay dito lay ko speak si Nicole Ray nag-assist nila kanang sa juko dito sa ang amo kay nalay ko gilandscape nja. Ako yung mga gipangbuhat lagi pa dito kay wala gi na nalagi pa ko sideline dadto maadto na lamang pud. So ara na siya ka nice guys, karon ra ka maka karon ra jud mi nakasuway nga naay lababo nga pinaka-nice jud. Diag ni pili pa jud ani nga tiles guys si Ma'am Bisminda pa jud manang arang ka nindot juga jud jang gipili nga tiles nga mobagay ra pud sa muhang bahay. Ija palagi kuning pa butangan og butanganan sa ilawom kanang kabinet. So ija pa nang butangan kuno kabinet na sa ilawom. So ato ning tan-awon guys nga unsay jay resulta daning atihang pinaka-nice nga lababo nga sikad-sikad karon pa jud mi naka lababo ingani nga ka-nice. Daghan jud kadtong salamat Ma'am Bisminda kay ug di pa jud angin nimo ma'am di jud mi makahimog lababo nga ingani ka nindot. Kuha na naman niya kanang di lagi pwede day na mo butang dari ag kuan ma'am kaning tangki kay delikado din yung tangki ug mahuom sa ilawom kay daghan day kayo mga nasunog dari nga kuan kinahanglan ang tangki amo na lamang ipagawas dadtos gawas. Cutting mo de. Palitan na naman amo og hose para dari na naman ang butang murag butangan lang sa nagkahon dari nga di mahuom ba. Kay delikado man ang tangki ug kanang mahuom sa ilawom kay mo buto din na simbak ko. Salamat ma'am. Bisyan. Puno pug dos. Bisyan duha. So na po kanang iad si Ma'am Bisminda ma'am kana Ma'am Bisminda. Bisyan ninyo. Dire boy bongbong na kreto dito. Yang uno yes sir dire. Og duhaon. Kalas pod sa plywood. Pero pero katong pinto-pinto ra laman ba? Kanya-kanyang pinto. Kanya-kanya dagang dagang handol. Okay ra. Okay ra. Barato naman ang handol. Pito ka handol. Tago-tago tayo ha? Di. Usara. Ang usara lihat magnet. Kuan kuno ma'am kanang tulo ka luna laman na. Yuta. Duha ka tulo si Janja. Tulo pud ka hawiranan. Lalong. Ang bisagra ya puna na pud ni. Oh, puna. Pila na ni sila tanan. Kuya usara ko Duha na. Ang portahan dire Ben, unsa saya? Tagbo ana. Tagbo na kita ko man. Basta kadili pud bagay man gud og gam usara alas sa tawon. Ko ampod. Ako ya laksot man to na. Ini kun sa iyo ko ni mo dito. Di Makita ang tanan. Kita ko na. dire bali upat na buo, Ando di kasi yung kaya hindi makita to sa dito ni dito. pura pundok pambot ya. Awis, yang magnet pod, magnet ya. Sa dito. Magnet. Magnet. Magnet ko na. Sa ngalan ng magnet kon. Basta ka pare takos kabinet ko ni pilit sa tigas. Pila lang gulitanan pito. Kan usa Makita ingon ni na. Kini. Sige. Molding nga sang kulura pud kanang kulura na lang Pud pud. ni lura medyo to ben uno. Tripod ka pa, tripod na plywood. Trigger to. Nang design pagpili ram dito. Pagpili design lang dito. Na may lingin nga katungas lingin. Na po giring-giring na ba? May design. Molding. sige Molding. Nanay ano. Ini laro na gabi inyong isig ka. pila man pud nakabuok de. Estimate niyo. Adi harang puto may labot lalo. Pila de? Babaw raman moldingan. Nga tunog ini siya. Tulo. Molding to Okay, makita ninyo sa molding sa gabi sa taas ini na. Ang isig ka ini na. Wapo kayo tanawon. Mura Size. ba nagmas. Silak ko. Size. Silak. Plastic varnish na inyong kanon. Tunog Ay na, nagpital. Bitaw. Ang itawd na ning lababo. Ay sulod mo na ali asa tama niyang kontra dito. Ja bangagan pa na nila dito ang kuan. Uy, buo. Buang gad.
Hindi mo lusot yung buwan. Sa? Mugok. Ito. Samog mo lalapin na. Mugok. Kana puti. Yun siya guys, kanang ijalay ko nung pabutangan lang kuno po dari kabinit sa babaw. Hindi plus kabinit pa dari sa bus, sarang nakagana sa gasto ni nababuha. Ano ko. Pag nababo naman din yung dato, pubrira ba di mo gamit? Piskay lamang. Piskay lamang. Piskay lamang ma'am kanang Basket iba na. pang dato na din yung lababuha ba niya mo gamit ra ba kay kuanra kanang wa pa kasuway na ilababo mo lababo sa una nga kuan ra man kanang kawayan lusot ra mag tubig Gipakan itong oh buko. oh Tigiban. kawayan ra lagi kawayan ba nga Taga-butol ko yan. ang kuan kawayan ra jud to gi kuhaan rag buko niya mo ni pagihas tubig asa ka ana mga bright ba yung mga Pinoy no way Ano ko ni Santos na ko na. Ano yung gubalo wala ka ba? Oo, ay. Pati mo ha. Dugo na ito sa kalihokan. wow nanay gripo Wala guys kito. sana all Sana all. Para sa eh. Nagita sa dia. sus karon po jud nagkasuway nga nailababo Muna. Maaso dia, ito pa ba? Maggamit ito tagkuple. Hindi man katugas lalo. Masa asa rin ka? Ito, lalagay ko na. kuplingan na Para masumpa rin madara. Di man ka tuyok niya. muhang kuano amuhang lababo sus murag lababo na dinig kuan mga pandato mall ko no kanang bitaw nice ka jud siya mami mong napili nga kuan ganahan jud ko sa napili nimo nga tiles grabe bilib jud kay jud ko nga mopili si ma'am sa style sa tiles ba kay hinlo limpyo kay sa tanawon ba Diya karon guys, sus kadak na po kadong blessing nga ijang gihatag na karon guys nung adlaw. Ija na pong ipa kabinit ag ibabaw. Sao naman ni. Ipakabutangan na po ni sa kabinit guys, ning message na po sa nga pabutangan og kabinit tulo ka kabinit sa babaw. Diya duha dari kanang duha ka kuan dari sila Diya nadto na po gugikan guys sa hardware kaya na pang gipa-estimate diyan nagkuha na pud ko og blessing ato na pud kog imlolier kay mga guys nag-send na pud siya grasya para kuno ipalit sa mga materialis dari sa kuan diya kay naa na may kuan dari kanang plywood usa na lamang ka plywood agamang kuwang diya ning total to siya og 7,000 kapin so adto na pud ko ron sa imlolier guys. Ja salamat di kadyo Ma'am Bismindan makasuway na jud mi og lababo nga di na kawayan. Kawayan ang hugasan ba nga nang mulusot ra ng mga luto sa ilawom, bagsak sa juta. Ja abti kadyo nihang mga trabahante mga taga Bohol. Uslutan dito para agihan sa tubig. So, mag-uslot pa na sila diha guys. So ka nice na di sa katanan. Lagi migikan sa kanang hardware, jamo ni sa gitotal. So harani ipakita ni jamo ni sa gitotal ni Ma'am Ivy Birano katong sa hardware. Padung ko karon sa kuan guys. Imlulir kaya hanap pong kuan nag ijang gisin nga para pampalit dani. So tara guys, subani ko dito sa kuan, imlulir. Ito guys kay amo na ni sang palitin. Guys naraga dari sa muhang gawas ha. So padung ta dari guys sa imlulir. Jadaghang kadtong salamat Ma'am Bisminda, grabe jud na kanang grabe na jud kadako muhang nga hatag namo. Nadawat na na mga magimuhang gipada nga worth of 8,000. So 8,000 na series. Salamat ka Juma. Nakuha na ng
nga gibuhang gipadala. Salamat kadyo and more blessing, ma'am. Salamat, Ma'am Glenn. Dala guys. Salamat ko si kadyo, Ma'am Miss Minda. Mura ra magkawanon. Diya padung na mi karon guys. Magkuha na mi sa mupalit na mi aning materialis. Manisigi guys kanang followers ni sa mga Burato vlogger. Labi na ni Tita Florami niya. Hi Tita Florami. Hi, Tita Florami. Sige na sagwat sa video ni Tita Florami yung ni Bibi Delton. Kita na yung Bibi Delton? Guys. Na ako dari silang hardware kanang CY hardware dari sa amuhang lugar rapod sa Tanawan. Sakop lagi ni sa Tanawan. Kanang murag bago na silang hardware dari. Napoy hardware dato speakers. Ja, si hi sa mga Burato vlogger si Hi. Nga pa kay si guys oh, nasa Dimple oh. Pareho mi guys. Pareho ni si nami Dimple. Di lang ko makahag guys kay na mungutlanan oh. Di lang ko makahag ni BBC oh. Love you BBC. Love you Tita Florami. Tita Florami. And Bibi Delton. Sa may mong istorya ni Bibi Delton o ni Tita Florami? Cute ka ay Bibi Dalton. Cute kuno ka Bibi Dalton, Florami Bulana oh. Sige ni siya tanaw ni Bibi Dalton. Nga chubby nga super cute. Na super cute nga siya na. Isa guys, diyan nag-resibo niya, i-deliver na lang ni Ugma. Diyan ba na mo siyang dadun. Say bye, Tita Florami. Love you. Bye, Tita Florami. Love you. Bye, love you. Followers ni tanan nila guys, mga Burato. Bye. Salamat, ma'am. Diyan nagkanang resibo di ay diyan. Ugma di i-deliver tong plywood o katong mga is katong murag kahoy bitaw nga kabitan sa kuan kanang kabinet. Is dito nga kanang 2x2 mo ni siya o tag 210 ang usa ka kuan mo ni siya o 210. Unsa kaning kuan day Ma'am Bisminda mas makabarato ra data sa tawag dito kaning plastic varnish 100 kapin ra ning duha. So mas maadyo man kuno Ma'am Bisminda og kanang varnish ra kay para sa kabinet bitaw nga varnish ra dagig ibutang dili ka ng pintura ja. Ang pintura pud ma'am nag-inquire ko dadto arang mahala ang pintura nga brown nga para sa kuan kahoy tag so murag 1,000 kapin so mas makabarato ra ta daning varnish kay ang angay madyo kuno ang varnish ma'am kanang kuan sidya tawag dito kanang sa mga kabinet ba ja daghang kanang salamat ma'am kanang ugma pa jagi pun anday ngani kay nakapalit naman mi des ngani sa kabuok wang day og duha ja kaning stainless nga kawiranan di kuan mi sa 7 ka buok ja na tag 45 ra ni siya ja maadyo magkuno pud siya kay matibay makay stainless ja mga tools ni mga lansang kaning mga concrete lagi na ja kani mo ipadikit ko ni sa solvent cement kani brass ja kani mga concrete lagi ni siya nga naipares na nga tools na ja mo na among na ja daghang salamat Ma'am Miss Minda sa imong grabe di na jud ma bayran agi mo hanggi share porting dako ana jud kasangatanan ma'am ja nanguli na day panday kay taman raman sila alas 4 arang kuan na lagi guys kan kuwang na naman jud kuan man naglababo ma'am kana mong kanis jaham nang gitujo katong haw mahal man jud di sa kay stainless jaham na siya kay naisa dadto nga tag pila to nato siya murag gana dari ba wala naman to na kuan na kay mas ganahan ko dani kay mabaw ra man to kani siya kay haum na ja dako po siya nga haum ja okay na siya kadto ma'am na ja kuwang na laman nila kanang para agyanan sa tubig didto tubo ina nang muslutan didto padung sa gawas manilang buhaton nila ugma ja mag kaila pa maninggi kuan ma'am pa manisang pabutangan og tiles kay na pa may tiles nga sobra di ja aran na jing kagwapa ma'am sa nga tanan Ginoo ko murag
Muwari si Ma'am Puhon. Kanang muwari man si Ma'am Bisminda guys. Mo bisita sa dadis. Ang ipahimo nga. Aw ija day ni guys, di ni amo. Ijang lababo. Lababo na ni Ma'am Bisminda. Salamat di ka Ma'am, grabe. Sus, kanang di jud ma-explain sa kalipay ba nga makalababo mi. So nakakita pala mo guys sa lababo na mo sa una speakers katong bay nga katong kusina nga nagbawa dyan na sa lababo. Sa una guys katong time nga nanguli mi diha kanang kawayan ra dudto kanang mulusot rag mga kuan ba. Kanang ingana ra ba kawayan basta mo agas ra man tong tubig nagpanghugas da kabo-kabo sa drum nga na kabo-kabo sa drum. Karon pa jud ko naka kuan ma'am nga aw guys nga nana jud mi ingani. So hang ipatubang ang naong guys kay sobra dyan ang kalipay. Mag-vlog dari guys nga na nga labi nagnanay kabinit dari. Dya radyo makakuan dyan ba makalipay nga. Di ni mo ma-explain ba nga na di parihan ni Ma'am Bisminda ba nga. Di dong buhaton tanan nga mapanindot. Sa karon wala gina kanahan sa nga butang nga napud ni dya og kanang kabinit. Mo nang namalit na budto guys para sa kabinit dya og mapatoy deliver tong uban. Jagi lang nahimo karon lagi mao to nga na. Ila na nanggi. Kay wa man to matiwas lagi des ngagi, ila pa nanggi papilit diha kani. Ang butangan nila ngani. So aran sing kagwapa sa tanan ma'am, salamat ikadyo ma'am kanang grabe. Kanang grabe jud ang Ginoo na jud ang mutan-aw mulihik ang Ginoo guys. Mao na ni ihatag di na. Salamat ikadyo Ma'am Bisminda kay ikaw gihimong instrument sa Ginoo bitaw. Pasensya na mo sang naong kay kuan kanang aron din ka kuan kay ganiha laging buntag nagkuan pugod adto nag landscape kay nako gibuhat adto ba sa pa kadto ko ngit-ngit pa kay wa pay panday lagi nako landscape dadto ara po mong pakit dadto sa hangi landscape karon guys mga to didto kay nako gibalhin bitaw nga tanom. Birthday man lagi sa hangugangan gahapon dya dito mamig dumagiti wa mi nakapanagket dadto sa sementeryo. Sinikulog si Papa E dito apadung dito sa sementeryo guys. Kay malagkot sa sila ni nanay. Kay wa majud na mo pud mga kalinti hangugangan guys bisag tuwa na to sa langit. To ko panagket sa lamang mo dadto kay luoy lang mo mong hangugangan wala mo maduaw. So asa mong pakiton dari sa hanggi kuan guys. Gibuhat kaning buntag nang hakot kog mga bato, wala ko nag-video. Nangakot ko sa mga bato diyan hanggi landscape. So atong tan-awon guys. Isa sedya. Kato hanggi pang pananom des ni agi guys na kani nabuhi na. Jaga tuhang malbiri na pud sa katuhang lamang giputdan dia guys na. So Ma'am Ingrid, bahalag mabura si sa Ma'am Ingrid, di mo sang putdan kay rong musang nga si sa ingana bitaw na. So musang nga na si Zana na sa ibunga. So bulibo ta dari guys kay ito hanggilan skip dadto to ah. Hi day, adong hapon day. Morning hapon. Hapon na. Di kay oh diya nang bunga na gatahang malbiri diya. Araw na si sige putlan nga na. Diya mubunga na si Ma'am Ingrid na. Hi, baby! Love, love! Hala, nasamad lagi na imong ka na. No, nasamad ba na? Hala, nagluuas ka. Diyan mo naghanggilan skip ganiha, ma'am. Oh. Ano siya yung gipanghakutan og bato. Ganiha. Naghakot kog bato. Diyan, nang gipang tungtong. Asa ka sa una? Ha? Asa ka sa una? Datos bahay. Kana si Jahan na sang gitong panghakot. Ka anak? Oh, hanggi panghakot ng bato ganihan ja gitungtungon dani guys. Ja, malipay man ang hangamo kay haman sang gipanamnan lagi mga Sumay ta? kuyaban no. Sumay? Ja ha pa na sang butangan diha guys ug kuan ha pa nang tiwasen. Mura gina na koy. Tuwas? Oh, wa pa na ko gitiwas. Nagdugo lagi nimong baba lagi. Hello. Kaluoy pud oy. Oy. Kaluoy pud. Oy, asa man si kinit na to? Asa mas kinit akong mingming dari Ma'am Bisminda ra ba to? Lato si kinit. Okay ra na kanang mahinog na siya dapit ba? Di pa ni siguro sa muliki. Ay niliki na lagi. Ay halawa pa. Ang dakuha sa nga tanan. Oh. Ay hinog-hinog na day.
Hindi ko mato junior, pagpusto yung Maricel, wala.